Kini. Dali. Dali. Ayaw na lang pag-isudan na dong. Asnata na lang natanan dong. Baliw dong. Aton ta. May litson. May litson dito. May ano dito. Bakit maraming tao dito? Dol, ano meron dito, Dol? Bakit maraming tao, Dol? Bisa dito? Bakit? Sino ka ba? Nakidaan na ako eh. Nagugutom kasi ako eh. Gusto kong kumain. Pwede ba makikain dyan? Dol? May litson ba? May litson? Kasi may ano, kasi may nakita ako kasi doon na nakapa sa lamisa. Luto kanina. May litson ba doon? Boss, pwede bang? Ano kasi dito? Ikaw ba yung may-ari ng bahay, boss? Ano sa loob? Puntahan mo lang doon. Baka pagalitan tayo, okay lang ba? Diba? Kain tayo doon, okay lang. Okay lang. Punta ako doon. Salamat. Gutom na kasi. Dito yun niluto yung humba. Sarap na. Gutom na kasi ako eh. Pwede ta makakaon dira, ma'am? Gutom na rin siyang tanan lagi, ma'am. Nahilis na akong ngipon. Sige na kung kuha song keke, ma'am. Tungkol sa akong kagutom. Ay, may hapon sa nagpista. Namoy si Lupin dati. Dayon mo, kung doon na mo yung kita naman si Lupin na pagpakanon mga kanamo riya. Pa naman, God, kanang basin bag na nindot madala dra ba? Kaon na sa mudahan. Ala, kini. Aligo na ikuan, Rigo. Aligo. Kaon ta kay ikuan. Asa ka na makasulip pa eh. Ikuan para lamig isna tanan niyo. Mas man gamay na dalon ni. Kasi dalon doon. Sige lang, okay rin. Basta kanilang kuan dapit to. Kaning lumpia. Dala to lumpia. Dong, pwede dong mga on sa mo dong. Kaya napang taon may bisita mga abot to. Oh, yan na mga dapit. Mga naman na. Ulo na. Puto taning ulo. So taning ulo. Napang taon may bisita dong. Kini. Balik. Ayaw na lang paglisodan na dong. Asnata na lang natanan dong. Baliw dong. Adon ta. Tonta. Salamat din sa pista karon silang ate o sa yan kuan. Na si Brandon Kapinti. So muli lang handa dai salamat kay mga unta ay pista karon sa unta direte. Senior San Vicente. So salamat sa naghanda din mga bana o sa tabang sa tanan ng mga sila tabang o bana mo dire. Dong. Kung dali sa dong. Dagan pa mambisita maabot dong. Si Bugha. Dong ay talikod dong. Inotel mo talikod noon ana ba? Dagan pa mambisita maabot dong. Kung mahurot ni, okay ra nimo ipuli ka diha. Uli na lang ko. Hala, ang gikan na mutos. Nibalik man nanguha naman kay mga una. Bilali magkuha ako managan nito niya. Kapoy kay magdagan magkaon, dili malik ni para di magkuhan, managan. What's up, patay gutom boys? Ano po, happy fiesta po. Happy Pista, sa nagpista. Ay, Pista. Oh, sinambaway ni.
Hambaw. Please subscribe sa among YouTube channel, ang Kasmas TV, sa Hambaw Boy TV. So, don't forget to like, share, and comment. Thank you. Si Maria, matulog si Maria. Maria. Maria.